Kumusta naman nga nakadungog mo sa Senate hearing nga gipasigdahan ni Senador Amy Marcos matod pa ni Brigada John Mark sa may maayo ato attorney. Okay pa ba to? Nabatoy bearing. Sa tinod lang ilasan to, di ba? Ilasan to. So nakita nato no, ato ning hisgutan kay nagpa Senate hearing manggod. Sadya kayo kay ordinaryo dagong tao no. Makita ninyo ang hearing sa Quadcom o inyong makita ang hearing sa Quadcom mga kabrigada. Pagdili gani mo answer sa ganahan nga itubag ang mga kongresista, ang ilang resource speaker, ilang pangutanon, kunya dili mo tubag o mo tubag manggaling di sila ganahan, i-cite dahil nag-contempt. Tingin na sila kamangtas. Pero og nakita ninyo sa Senate hearing, daghan na kayong kabulastugan to mga tubag dito. Nabay gi-cite of contempt. Walay gi-cite oy. Sa pag-cite gud ana walay gi-cite. Wala jud. Pero gani ordinaryong tao ordinaryong tao sama nato. Himuon ta ang resource speaker sa usa ka committee hearing sa ato ang kongreso. Dayon ang ilahang answer nga ganahan nga matubag. Dili mo atong itubag. I-cite tayong tag-contempt. Pero sa may naitabo nakita ninyo si Secretary John Vic Remulla. Ang iyang tubag dito sa interview ni Pinky Webb sa Billionario News Channel. Iyang gi-disclose kung kisa yung mga kaubanan niya nga nagbuhat o nagplano sa pag-aristo ni Presidente Duterte. Ngising-ngising pa siya dito. Bali niya katawa dito. Pag-abot sa Senate hearing, denied to the max. Wala siya istorya. Wala siya istorya. Bisan pag-play ni Senadora Amy Marcos ang video clip sa iyang interview. Pero wala gud siya mo angkon. Mao na siya roy idol ron sa mga bana ron diha. Nga bisag nasakpan na sa sawa, di gud mutugan. Munay idol. Munay idolan ninyo na, kaya di gud mutugan. Bahalag magkinaunsa. Ayaw jug tugan diya. So nakita nato dito og unsay mga flaws or unsay mga depekto sa mga naglingkod karon sa tuwang gobyerno. Salamat kayo no. Salamat kayo sa ni Senadora Amy Marcos. Pero di naman na mabalik pa ba na si Presidente Duterte diri og dili hatagan og temporaryong kagawasan dito sa ICC. Di to basta-basta makabalik. Di na to basta-basta makabalik. Good evening, Anisita Acebes Piñero. Ngaton pa niya, good evening, Attorney Vic. Yes, Ma'am Anisita, good evening dia. Good evening, Attorney Vic. Gikan ni Epe Meka. Epe Meka. Sada kayo. Mayong gabi, Attorney Vic Miramon. Og sa nagtanaw karon diri sa Bakong, gikan ni Sir George Tindokoy. Ang may gabi dias Bakong no, mga tanan natong mga kabrigada diya sa lungsod sa Bakong. Midard Kibral diya sa poblasyon Bakong. Good evening, good evening. Mo na ato karong gisgutan. Kay sikat kay ning Senate hearing. Pulo pahiyom ra si Senadora Amy Marcos. Pero grabe kayo iyang research, Grabe kayo iyang research. Mao na nga iyang gilabhag ng mayo mga kabrigada si General Torre. Si General Torre may gilabhag. Kay dili makonek ni General Torre ang warrantless arrest or arrest with warrant dito sa Article 125 sa Revised Penal Code. So mao na siya ang Article 125 manggod, mao na siya usa ka provision sa balaod nga naghatag og reglementary period sa pag-aresto sa tao. Mao na siya. Nya karon dili makonek kaya pareho na daw ang warrantless o with warrant of arrest. Mao ra daw mo na nakatawa ta. Ato lang may pahiyom ni. Usaon man na nga nahimong general pero dili kabalong mo or kabalo pero di ra gud siya. Iya ra jong gipadayon ang iyang naas kasing-kasing. Protect your boss. Katawa laman tani. Kay di po ta pwedeng masuko ani aton lang ni ikatawa. Nahitabo na siya. So siguro sa sunod nga mga higayon
na experience ang Pilipinas. Na experience sa Pilipinas. So karon panahon na makita nato. Seriously speaking, makita nato og unsay problema. Unsay problema sa tuang gobyerno karon. Hinaot unta nga kita magmata na. Hindi na ta magpadalaan ng mga sul-sul dia. Makita nato mga kabrigada, nga ultimo nga tuang DOJ secretary ningon nga wala ka function ang tuang justice system. Mao nang ilagi padala sa ICC si Presidente Duterte. Medyo ang uban, ay mga abogado nga ni okay ra. Ay mga abogado sa Manila, okay ra. Wala ra daw na insulto. Pero ako personally, na insulto ta na, alabi na sa itong mga amigo nga mga piskal, nga ang ilahang boss moingon nga wala ka function. So usab na gibuhat atong mga piskal diya nga gasigi tawag prosecute ang mga kriminal. So kada diay wala din na siya na count sa performance sa ato ang Department of Justice. Kani nga to ang mga piskal, mga kaigsunan, mga kabrigada sakop pa na sa Department of Justice nga ang ilahang boss mao si Secretary Boyeng Rimulya. So maingon ron nga wala ka function po dakong insulto no. Kada hearing nato sa kada sibana nato nga pakikumbati aning ato ang mga kaso mga kabrigada unsa man na gipangbuhat sa mga piskal diya nga baling panimbasog og prosecute na mga kriminal. Wala di ka function ang atong DOJ. Imposible kay na, Imposible kay na di nakatuhuan. Okay. So mga kabrigada, good evening di ay ni Minda Morales. Good evening sir. Yes ma'am, good evening. Kumusta naman mo ha? Ayaw mo og pataligsik Brigada John Mark ha? Kinahanglan nga katoy mo ang katoy mo dito kaputi nga balindakwa isulod gyud to. Ay gabi ni Brigada Mel Monsado, ang among station manager diri sa Brigada Dumaguete. Okay. So, good evening usab ni Nigel Rio. Pagpakaayo Mr. Nigel Rio kay napatay daghan nga tulubagon diri sa atong mga listeners. Okay. Bato siya pasiuna nato nga imbukada sa ato ang hisgut-hisgutan karon sa atong programang Brigada Balaod. Pero ako hisgutan karon mga kabrigada kanang pagpatitulo og yuta nga iagi nato sa DENR. Kumbaga free patent. Unsa may mga kinahanglanon, imupalit kag yuta nga imong patituluhan sa DENR, unsa may angay natong buhaton. Paspasa ni mo istorya ato. Ay, mura makagigukod og iro. Ana guna siya mga kabrigada kay gikutasan ko nga naminaw sa Senate hearing. Usa pa may mahimo ato. Mapabalik pa ba si Presidente Duterte dire? Sa tinod lang dili na ang makapabalik na sa atong presidente dire, sa atong former president, ambot na ko ipasabot. Ang makapabalik rin na dire sa Pilipinas mga kabrigada, isa na dyan og tagaan siya interim liberty or temporaryo sang kagawasan sa korte dito sa ICC. Mura na makapabalik niya. Pero kanang mga tuang gipangbuhat diri nga pagwilga nato, pagprotesta nato, mga Senate hearing, dili na mo'y makapabalik. Tuan naman to siya, tuan naman sa jurisdiction sa korte. Aron, ato naman siya dito, ni-appear naman gani siya, na siya mga abogado na. So, ang makapabalik ka na niya, kanarag yung interim nga kagawasan, interim liberty niya. So, di lang ta mag-expect na tungod anang mga hearing-hearing niya, tungod anang ato ang mga protesta, tungod anang ato ang gipakita nato nga tutol jud no? Worldwide gisakitan ang mga Pilipino. Dagang mga Pilipino nga wala muuyon sa pag-aristo. Siguro makita nato na nga dagang gamahal niya. Pero ato ang sutaon ug mabalik pa ba nato siya pinaagi sa ato ang pagprotesta, pinaagi sa ato ang mga peaceful rally. Malabo na gyud na mga kabrigada kay usaon na nato nga tuwa naman siya sa jurisdiction sa International Criminal Court. Tuwa naman siya dito. Wala tayo mahema na. May gabi, Bing Barido. Good evening, Attorney Vic. Yes, may gabi dias na dakbayan sa Bayawan, no? Si Bing Barido. Ang ako ani siyang kauban sa opisina nato sa Bayawan. May gabi usab ni Tata Barido, ang iyahang pinanggang banang nagkuan pod. Busy po dagay og kanang kinulo diya kay baling tugnawa. Bugnaw kay Bayawan ba? I don't know. Klaro ra. Joseph Cades, klaro ra. Asa ni Kiaro ra?
kung sa manang pasabot na Joseph, klaro ra kayo nga wanay mahimo. Klaro ra pud kayo nga katulad na mga nabasahan nato no sa mga balita nga ang kato kunong gibuhat nga usa ka Senate hearing ni Senador Amy Marcos para tong murabag iyahabang tubson ang murag iyahabang pasaka ang iyang kaugalingon kay mututag sa dili napiktuhan jud ang mga senatorial candidate napiktuhan jud ang senatorial candidate ilalom sa ticket ni Presidente Marcos di ba napiktuhan jud ang ilang rating na ito'y bagong SWS survey napiktuhan silang dako na wala na gani sa top 12 nga dala man na sige sa top 12 na si Senador Amy Marcos. So nawala siya, naalarma dagway. Noon iya po nang katungod kasi may chairman ana nga committee. So nagpatawag siya sa Senate hearing para mabulabog ang madlang people. Nabulabog tinuod. Kaya bisag unsa na to ilahang pangatarungan dito. Perting bulabugag yun. Sa tinuod lang nabulabog jud. Nakita na to nga dili mo ta makaingon nga incompetent sila katong tuwa dito kay kana sila gisugo ba lang pud gud na maipit naman taan kani kay maipit di na ito the max na lang kita maipit naman taan total gihimo ra bitaw tang resource speaker irog na tay gi-contempt ato ba kay klaro kayong namakak site of contempt yung pagkudahin nga that is a executive privilege ibalo ba mo mga kaigsunan kung saan ang executive privilege o rin siya mga gipang istoryahan no, sa executive department presidente, mga cabinet members kanang ilang mga giistoryahan diya dili pwede nang i-disclose sa publiko muna ginatawag siyang executive privilege so dili na pwedeng basta-basta i-disclose o kung saan na ilang istoryahan diya whether or not nag-istoryahan na sila parte sa usapang paghatag ng solusyon na ng chismis kato ko no rumors ko no to na rumors nga nahitabo nga ilang gi-discuss pero usaw may mahitabo nga nung nagpa-interview bago siya ni Madam Pinky Webb nga nakuha man noon siya nakatug-an man noon siya karon iyang invoke ang executive privilege kisabot pasabot nako si Secretary DILG Secretary John Vic Remulla kani si Secretary John Vic Remulla kapamilya ba nako ni sa una kapamilya ni nako reporter ni namo sa una yes una siya tinuod mga kabrigada so karon pag-abot na dito under oath na katong ipainustorya di mo dito sa usa ka interview sa usa ka TV station dili ba ka under oath dili ka under oath to so dili ka pwedeng contempt or dili ka pwedeng di ka pa pwedeng hiyag perjury ato dili ba ka under oath so dito magamit pero nigawa sa national television dito sa Senado mga kabrigada under oath man ka kinahanglan ko sa isulti nimo dito kinahanglan pabor nimo di ba o dili pabor nimo ngano po ka motubag boto ilang gibuhat so mat-an pud kayo pero kita nato ordinaryong tao nga maglantaw nila labi nagkakita atong interview pagkaingon ko tayo namutbot di ba pero hindi pa huli na buhay hindi pa huling buhay mao na siya nahitabo no himota kaya ordinaryong tao ra dito dili makasultik tinod birahan dayon mga kabrigada i-cite na i-contempt ultimo tong abogada ni Vice President Sara Duterte i-cite na i-contempt nakasakit-sakit in taon yes nagkasakit-sakit in taon yeah so